sinugbang taong para sa mga paniod to guys. Harvest si Papa Gabriel ganina. Kaso man sa nag-video. So muna yung mga paniod to ron guys. Jabutangan na magsuka. Lami ako ning napay kuan ba tuno. Kaso may tuno eh. Namangat kong Papa Gabriel kay diha si Zay napuakan nga lubi. Kaya mo lagi entang ibutang dani. Ano ba itong isugba na butangan og kuan? Ano pa no? Kaso kay naunhan man si Zay bisi isa gipadaplin naglubi dadto nga isang napuwakan gikuha mas lain. Sa pag padung na mo uli kan mig eskwelahan diya nagigudzud-gudzud naman. Lisod pag imbuhian masig ikaw na padaplin sa gipunit manidja wa tay mahimo. Isa man gibizaan kay padung pala sa magkuha sa eskwelahan. Saan nga unhan na sa gilaman. Atan namin tortahan pa. Tortahan di. Lugan ba? Na guys. Mut maraning ako anan at salon. Itaw. Tangag suka, butangag panakot. Aw fights na. Nanay paniud to. Ito, banhag mo ito ito Iko, hara. Dato pa sinugbang ako an. Ganang palidya. Fights na kaadyo. Kaya naghaman guys, manglaba mi. Grabe naghana ang labanan. Grabe utsura na. Kani? Mailhan ni mo guys. Mailhan ni mo ag tao nga naiud kay gahi si Jag koan. Nay part ng gahi. Tang lilian. Sus, to. Wala mi. Mas tingag ning ud pa. Human. Human gab. Bantik mo dito. Human. Oh. Huwagis na. Guwang-guwang na siya. Ya, bentar na iwag yung malagata. Tapos kamang palidya. Sugba. Ano na naman eh. Libre na sa petag-utanan. Libre sa daan sa probinsya. Pugi laman may kuhan guys. Everyone! Kalamis among sadaan guys. So, taong yan sa palidya. Tapos may isda. Sobra ganyan buntag. Ya, mo ni katong natus ko an. Madulam na pamunday mapili pud. An guys. An kimi. Kan kang labataron. Kada hanat ang labunan naghuwat. Yuto tanin so guys. Kay ni man mo paniud pumang labami kay grabe naghanag amang labunan. Kanilaging tubig ba? Gado ag tubig kinahanglan gagud ko anan guys. Taga anog. Kung ano mang laba kay ato may datos damang laba. Anta. Ito na. Laban na pod miss ang mga labunan. Hala rang cute ta. Cute ka azo. Dito. Ito nga ni mo. Kag pormang Oreo. Rang kahimos mo. Himos ka azo buyag. Nagto. Laban nag mga person og una-una so ugma. Mangitungag ang mga labunan kay ugma na pod ag uban. Nauna mirog laba. So nauna na sila sa Papa Gabriel guys. Tagahag gisa daghang labunan dari sa balde. Karon madada. So no, to ana nauna na sila. Amar ang gito nga agamang labunan ugma na putong uban. Oh. Kaya di matabang og pasan. Ang ladua. Siglaman nga naman gazina guys. Importante kasi nagtubig kaso man lagi agas-agamang ang ripo. Tuig na kapin, hoy agas-agas. Sige laman. At least na ida mga makuanan. Malabhan. Naman na guys. Muna iyan laban ratadan ni. Laban tadan ni dapita kay sa ano may tubig. Gi. Kuan man ag tubig. Sige pa og trabaho. Ambot laman og kanusan nimo agas ning ang tubig. Ambot laman jod. Hapon namin naglaba guys kay ganhang buntag. Tapos eskwelahan. Karon namin makapanglaba. Na sila. Sunod ag bading gamay. Kimi. Ara ba siksiha abot na may dari sa mga labhanan. Kudaray meron magkuskos sa atong labhonon. Apang ipandrag ang mga trako kay labhonon nag amang mga tapos tiil. So dari mga labaron.
Kimi no. Kimi. Di na ka maligo ka ganang buntag day. Ako man day ligo ganang buntag nag muwas ra man day. Init ta uy. Dadto ka di ba ka init? Ada atay kilit na ah. Init na sa malabhanan guys, pero dadto sa kilid to madadara. Anak imong labada na. Ada. Anas kilid kay rumahuman ni labhanan kay grabe daghan ang labhanan. Di makapaglabas sa kasimana wa na magtambak ng labhanan. Labat time, mga person guys. Nan, papa manggi bilin ag uban. Bilin na mag-uban guys. Kaya ano. Daras puti. Daming labhonon na naman. Uy, isid po gay labhonon guys. Sa masiman tag-ilis-ilis. Adlaw mag-ilis. Yes no. Adlaw ilis. Karay mga lab mga kuan ni trapo. Mga trapo ng gida kaya rong maluan. Hanggang na ni pawahin na ni. Trapo sa piilan. Kuya, day. Day. Kimi. Nabunag person guys. Ang mga labhunin para mahuman ni. Kaya ugma lahi na pud nga batch. May unag laban ng mga uniform sa mga kuyas. Mga puti nila ba? Aka di ay. Imo po na imo uniform mo sa yal. Karong ugma gamay na laman. Kato na lamang mga decolor mo atiwason. Mana guys. Naghagtrabahoon way pagkahuman. Balik-balik ka na itang trabaho. Kana din ilisan di ay. Kana na pati ilisan dyan. Maglaba na pod. Turon mo na ting. Malingan day laba mama papa kay estudyante. Yes no. Na may estudyante laba jud. Usko sa mga putis tang mga student. Bagala. Putik man kasagaran ang isuot sa mga high school. Elementary. Ihap ko sa ibabaw. Ila kuya jud kay Lunes hantod Friday day no. Naman na mong lik-lik Kim. Ha? Nagdaan ta kang cellphone. Nag-vlog unta ka dadto Kim. Wa pa man. Nagtuwa rami. Nagtuwa ra mo? Kaman si papa? Dadat na. Mana? Dong? Pagduday nang gagatuan ang budik-lik. Din. Aw. Kinsaning sampog rin. Napasinit. Napa. Gamay. Lapo. Kudungan he. Wala naman day pilhil, wala naman day marasakit sa probinsyan. Ay, manasakit siyaw. Wala ko na kwartag marasakit. Siyaw. Wala. Guys, ulit nami. Padong nami uli. Mananamig laba. Mananamig laba. Lukto na sa pader. Kana si pader, nag-una na. Lagi ka humana kagligo na. Kagubot pa ang buhok. Balik nami guys. Padong nami uli. Mananamig ligo guys. Mananamig ligo guys. Bugnawa na Kim. Pi. Wait Nabugnawan pa. tawid. Tugnaw. Agoy, tugnaw na si Bikini guys.
Kumana og tuwa gatang budi? Oh, mana? Ligo pa nato. Nama. Ligo din sa papa? Very good. Presko na da ito. Ha? Sexy na eh. Sexy ka to among camera girl guys na arang sexy ha. Buyag. Kinikimi. Katawas na na yung sexy among camera girl. Kimi no. Sexy ba? Kimi, Kimi. Kimi, Kimi. Tung, tung. Datan ka. Naunan lagi. Bilin si mama guys. Si mama to ha. To guys. Ma, pagdali mo. Ma. Pagdali mo, nag-videohan mo.